mas gwapo or mas gwapa or mas matahom pa ka sa kabuntagon? Ah. Sige, yun sa man yung reply. Totoo siya. Murag wala. Bitaw. Manindog mo and ato aning sugdan para mahuman na. Mag-ampo ta. Let's pray. Thank you, Lord. God, thank you so much, Lord God, for your presence this morning, Lord God. Salamat kay nga nakaabot mi Ginoo, safe and sound, healthy, Lord God, and we are breathing, naginhawa mi Ginoo, do nami kusog. Lord, salamat kay Ginoo, and even, Lord God, sa amo Ginong paminawon karon, Lord God, the word. Thank you, Lord, for continually opening our hearts, ministering to us, changing us, Lord God, transforming us, Lord God, to be more like you, Ginoo. Salamat, Lord, amo aning gi-offer tanan. Walay gahom, Ginoo, ang disturbo, walay gahom ang langyaw, ang huna-huna. Ma-receive na mo, Lord God, this morning, Lord God, ang among portion, Lord, in Jesus' name. Amen, amen. Pwede na mo mulingkod. Kinsa may naa sa tibuok month of October sa Sunday? Wow. As you can see or notice nga ang atoang mga wali naghisgot about faith. Amen? Naghisgot about pagtuo. Kay lisod kaayo nga naata diri pero wala tay pagtuo. No, sa ato ang gisimba nga naa diri. And the last Sunday, naghisgot about genuine nga faith. Kumin ka genuine tinuod, dili fake, tinuod. Dili fake. Nga nang importante man. No, inay mong tapad. Ngano di ay? Nga nang importante man nga tinuod. No, kay katulang tinuod, maulay makalahutay. Kabalo mo, kinsa may nakasulay dirig suot og kanang alahas nga dili tinuod ba? Malagot ta kay kadugahan gitaya na. As much as we want to use it, atong gamiton, ato ang padugayon, pero wala, mataya jud siya. So, dili siya makalahutay. And our faith, dinha sa Ginoo, importante pud kayo atong relationship, atong pagtuo, no nga, tinuod. Amen? Amen ba? Mao na nga, daghan kaayong mga testings, ug daghan kay mga pagsulay sa atong kinabuhi, not to let God know kung tinuod ba ta or dili, tungod kay nakabalo naman siya daan, but for you, nga makahibalo ka kung unsa na nga level ang imuhang pagtuo. Dunay mga pagsulay, dunay mga circumstansya, dunay mga situations nga i-allow sa Ginoo nga moabot sa imong kinabuhi para maka-identify ka kung genuine na ba ka, kung na-purify na ba ka, or not. So, are you excited nga mupadayon ta? No, because when there are testings and then you stop and then you withdraw, you backslide, then that shows that your faith is not yet genuine. So our key verse, naadin ha sa ako ang slides, in 1 Timothy 6:11-12. Para sa mga nag-take note, o sa mga wala nag-take note, make sure nga mahinumduman ninyong tanan. No, ang akong giwali. Ugma or sa sunod na mga adlaw. No? 1 Timothy 6:11-12. This is the instruction ni Paul ngadto ni Timothy. Ingon siya, but you, Timothy, nga lang ning ilisan sa tungalan. Ito ning i-personalize. Sige, ingon imong ngalan, but you, ngalan nimo, are a man or woman of God, so run from all these evil things. Pursue righteousness and godly life, along with faith, love, perseverance, and gentleness. In verse 12, fight the good fight for the true faith. Hold tightly to the eternal life to which God has called you, which you have declared to well before many witnesses. Balikon ako ang verse 12. Fight the good fight for the true faith. Hold tightly to the eternal life to which God has called you, which you have declared to so well before many witnesses. Kabalo mo mga igsoon, akong title sa wali is
Sa na diha? Ako ang title sa wali is Standing Strong, Fighting the Good Fight of Faith Until the End. No? Standing strong, fighting the good fight of faith until the end. How many of you here still remember that time, that moment nga imuhang gi-receive si Jesus as your personal Lord and Savior? Did you remember? Nalimot na? Or mas nahinumduman kung kanus-an mo gisugot imuhang uyab? Napay anniversary and mansary? No? Do not forget that time. Siguro, naiuban nga katong panahon nga ning forward diri sa tubangan. Siguro ang uban katong time nga during the cell group, nga imuhang gisugot, imuhang gi-receive si Jesus as your personal Lord and Savior. That time, you receive the gift of faith in Jesus Christ. Then your journey nagsugod. Your faith that Jesus died sa imuhang mga sala. Amin ba? Nagtuo ba ka na? No, nga si Jesus namatay puli nimo ug nabanhaw ug giluwas kaniya. And then nagtuo ba ta igsoon nga dunay duha ka destinasyon sa tawo? It's eternal death or eternal life. It's either hell or heaven. Nagtuo ba ka na? Oh, there we are one. And then nagtuo kinsa may nagtuo diri that Jesus is mubalik. Para katong mga disciples niya iyang kuhaon. And that is atong gituuhan, natay pagtuo ana. No? Now, I want to tell you, duha ka things nga very important about your faith. There are 3 things nga to ang hinumduman. It's the day nga nagsugod ka. Muna ingon ko nimo nga katong time nga imuhang gisugot si Lord, si Jesus nga mahimong Ginoo nimo og Savior. No, that is the day. Importante to siya. Kay kung, and then number 2 is the days of your journey. No, gikan adto, hantud karon is your journey sa imong pagtuo. And the number 3 is the final day, which is ang pagbalik ni Lord. Now, number 1 is the day you started. No, kato akong giingon nga gidawat nimo si Lord as your personal Lord and Savior. Amen ba? No? Naka-experience ba ta ana? Ay muragwa. Amen. No, naka-experience na atong gi-receive si Lord. It is very important because it mark the life surrendered sa Ginoo. Because sa dihang ang tao dili mo dawat ni Lord Jesus as iyang personal Lord and Savior, dili makapanghilabot ang Ginoo sa kinabuhi sa tao. Ug ang tao kung walay Jesus iyang life, you know na, di ba? Kuan kayo gubot, grabe ka, walay lami. So importante kaayo, no, di ba? Usa sa mga kuan kana bitaw amuang sigurohon bitaw there were times nga mga auntie o lolo ni Earl nga nagtinga na. Dili man Kristohanon, no? Walay relationship sa Ginoo. So before pa ning namatay, we made sure nga nakaabot dito and assurance sa pulong sa Ginoo. Di pa man mo dawat before nga wa pagatinga. And then that time ning receive ni Jesus Christ. Because that is very important. The moment nga ang tao mamatay physically without receiving the Lord as personal Lord and Savior, unya nagkinabuhi sa sala. Murag lisod kaayo. Malangit. So that is very important. 1 John 1:12. But to all who believed Him and accepted Him, He gave the right to become children of God. No, ang anak sa Ginoo mingog amen. Amen. Now nahimo kang anak sa Ginoo. Sa dihang gidawat nimo si Jesus as personal Lord and Savior pero wala lang diha taman. Ingna imong tapad basig naghagok na. Ingna dili lang diha taman. No? Dunay number 2. The days of your journey sa imuhang espirituhanon, sa imuhang pagtuo, which is karon, no? Mauni ang pinaka-crucial kaayo nga stage sa imuhang life. Wala pa man tani adtog langit, amen? Tanaw nimong tapad, wala pa man nasa langit, no? Naapa sa physical, di ba? No? It is the days ng imuhang pagtuo masulayan.
It is the days, kani nga mga adlaw, ang imuhang pagtuo, kinahanglan i-purify. Dili nato ika-deny nga naa pa ta sa kalibutan, amen? And diri sa kalibutan, napapud ang kaaway, napapud ang yawa. Diri sa kalibutan, dunay mga pressures, dunay mga pagsulay, dunay mga testing, dunay mga problema, dunay mga temptations. There are changes sa imong kinabuhi that will might take away your faith in the Lord. Amen? Kay wala man taning paghuman nato dawat ni Jesus, nangadto na din taglangit, wala pa man. We are waiting on the third point nato, which is the last day. But while waiting, while we are in the days of our journey din sa Ginoo, we have to remember that this world is a fallen world. Dili na ni siya munindot ning kalibutana. Magkadautan, because it is what the Word of God says. Magkadautan, magkalisod ang kinabuhi, magkagubot, magkagubat, o uban pang mga balatian. And we are still in flesh. The enemy is still in the world, and ang yawa, ang kaaway, will do everything nga dili ka makaadtog langit. And that is why, sa tong wali karon, or maybe before pa mga wali, we are taught to fight a good fight of faith. Dili pwede nga magtanga lang. Dili pwede nga wala tay buhaton. Ay, gidawat naman ako siya. Okay lang ang life. No, natay buhaton. Amen? No, and kaning manggong mga crisis sa kalibutan, kaning mga situation, mga changes ato ang kinabuhi, it will affect your faith din sa Ginoo. I remember there were so many encounters nga nahimo ko nga kanang part. And makadungog ta sila mga testimonies, grabe kadasi, grabing pagtuo, dili na gusto mo uli sa ilang balay. Kay kuan, grabe gyud kay kakalayo sa Ginoo. And asa naman sila ron? I think sa batch ni Earl, tulo na lang sila. Sa Earl, si Kuya Kumpo, si Joshua, kung naapa ba? O kinsa pa to? Alphon, no? And silang batch, murag abot almost 100. And there were so many batches na sa encounter. Nga grabe ang faith. Faith that can move mountains. Pero wala na karon. Palakpaki imong kaugalingon nga naa ka. Amen? No? Tungod kay dunay daghan kayong pwede nga mo ilog sa imong pagtuo, mo apiktar sa imong pagtuo nga ang pagmamatay ang imuhang faith. Ang relationship nimo sa Ginoo mamatay. That is why we need to fight our faith. Kinahanglan ta makig-away. Have you seen someone nga nakig-away? Kisay nakakita ni Pacquiao nakig-away? Nagunsa man siya nakig-away? Nagala sige, sumbaga, wala, di ba? No, grabing paglikay-likay, grabing pagkuan kanang paningkamot, even nag-train, grabe ang kanang gibuhat, na mga wala, gipangkaon, na mga kanon nga inani. And then during the fight, kailangan inani, na mga rules, dapat di ma-disqualify, dapat maigo gini siya. That is our faith. Inana po datong faith. Dili pwede nga wala tayo buhaton. Dili pwede nga kumpiyansa kaigsuon. Kay ang yawa, wala siya nag-joke. Makamalay na lang ka nga, uy, naanamay na apiktahan sa kong kinabuhi kung wala kay buhaton. In this church, while nag-wait ta ni Lord Jesus nga mubalik, gitudluan tag devotional, di ba? Sumukay, right? Sumukay nga topic, balik-balik, no? Kisa may nasumhan na ng tapika. Kato mga nasumhan, maybe you were so perfect in your devotional time. Ina de mong tapad, perfect ba sis, Brad? Grabe ba ka-intense? And that is why, always nang gina-remind sa cell group, gina-remind sa atong leader, there is a church to do the basic nga devotional. Muapil og cell group, bisang naglagot na ka sa dagway sa imong leader. No, sige rag-remind, sige chat, sige text, sin lang usahay. No? I-remind ta nga nung na Sunday services, dapat dili na gyud ta dapat i-remind ana because that is for our own benefit. Nganong kinamura magmamugos pa ang leader, no? Dapat makasabot ta nga that is for our own benefit. Kita ang mahayahay, kita ang madasig. No, encourage ta nga man mo ampo ta mo apil tag trainings.
Dunay uban nga, mag-SOL na ta, or SOD naman na ron. Dili lang ko ana, pastora. Murag magnay option. Murag optional. Optional ang training. Pero training sa trabaho, halago. Pero training para sa tininuod nga pagkinabuhi, dili lang ko ana. Kabalo pa kaon sa mga topic anang sa SOD or SOL? Daghan kayo how to fight for your family, unsaon pag-strengthen ang imong kinabuhi, unsaon pag-fight og mga batas, unsaon pagsulbad og mga problema, unsaon nga mahimong leader. Para inig-adto nimo sa trabaho, inig-adto nimo sa imong eskwelahan, dili ka tanga. Dili ka kanang wala ka nagbinugo. Tungod kay na-equip ka, na-train ka. Amen? So I have 3 reminders sa ato on how to fight a good fight of faith. So this is the 3 reminders. Number 1, don't fight alone. Inay mo ang tapad, uyuga. Pwede pa man ta mo hikap sa tong tapad. Don't fight alone. Usa sa mga benefits sa imuhang pag-receive ni Jesus Christ as personal Lord and Savior, wala na ka nag-inusara. Wa may kalainan, katubita ang kalainan lang, katong wala tay Lord sa tong life, doon na may mga problema, doon ay mga pasakit, doon ay kalisod, doon ay krisis. Pero kabalo ka unsay difference? Karon nga imong gidawat si Lord Jesus as imong personal Lord and Savior, wala na ka nag-inusara. Sa una, nag-inusara ka. Munang grabe atake sa kaway, wa kay mahimo. Himo ka og bisyo. Unsay mga gusto ipabuhat sa yawa sa mga buhaton lang gid po nimo. Aha ka paadtuon mo muadto ka. Pero karon igsuon, wala ka nag-inusara. Ever since nga imong gidawat si Jesus as personal Lord and Savior sa imong life, wala jud ka nag-inusara. But do you know why? Nay mga times that you felt defeated. Nay mga panahon nga you think you're a loser. Nay mga panahon nga feeling nimo alone ka. Feeling nimo kanang mura kag naunsa, na depressed sa Kristohanon, depression dili dapat naa na sa Kristohanon. Tungod kay duna kay Ginoo. Kung dili ka okay hilak ni Lord, ayaw ka depress. Normal nga masakitan ta, normal nga maguol ta, but the presence of God, the Holy Spirit is naa. Pero sometimes you think that you are alone, mag-imot-imot na lang ka. Kay gihuna-huna nimo nga nag-inusara ka, nalimot ka nga naaday kay Ginoo. Mo na karon pahinumduman ta. Amen? You have God fighting for you and fighting with you. In the moment nga murag lisod, in the moment nga murag dili ka kabalo, in the moment nga murag ka give upon ka, remember nga naa ang Dios kauban nimo. Amen ba? Nadunggan ba nato igsoon? Atong palakpakan ang Dios igsoon. In Isaiah 41:10. Isaiah 41:10. Sige, dungan tagbasa. That's the promise sa Ginoo. No, don't be afraid. Yahang command sa atua. When we read the Bible, kita nato nay command, dunay promise, and in this verse, ingon siya, don't be afraid. Yahan ang command. And yung promise, for I am with you. Don't be discouraged, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious right hand. That's the word of God. Kinahanglan nimong ikip. Kinahanglan nimong gunitan. While you are walking in your journey, diha sa pagtuo. In Deuteronomy 31:8, do not be afraid or discouraged, for the Lord will personally go ahead of you. He will be with you. He will neither fail you nor abandon you. Kanindot ana igsoon? Dili ka pakyason sa Ginoo. Dili ka niya biyaan.
mo nang ayaw ka discourage ug ayaw ka dismaya. Nga dunay mga medyo dili comfortable nga panghitabo sa Ginoo. And the last diri nga kuan is Joshua 1:9. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be frightened. Ayaw ka hadlok and do not be dismayed. For the Lord your God is with you. Bisag asa ka moadto. Atong palakpakan ang Dios igsoon. That is the God that we serve. That is the God nga atong gi-worship dire igsoon. The God nga grabe. Kaya niya ang tanan ug wala imposible. No, sama sa kanta ganina, no? Tong first song. Walay dili nato mahimo tungod kay ang Dios nga atong gialagaran. Kaya niya tanan. And the Holy Spirit nga naa sa mo igsoon is our helper. But there are so many times nga wala niya to siya gitagad. Di ba? Dunay mga siya atong helper, siya atong partner. He is not just a force. He is not just a power, but He is a person. Pero there were so many times nga wala nato siya istoryaha, wala ta nangayo og guide, wala ta nangayo og kanang unsay gusto niyang ipahimo sa atoa. Gustahan kay panahon nga kita lang gihapoy magbuot. Ako lang ba igsuon? No? Na ay Holy Spirit. No? We make our effort without relying on the Holy Spirit's guidance and leading. Manang nay mga panahon nga nangasipya ta. But salamat sa grasya sa Ginoo. Salamat sa kaluoy sa Ginoo nga wala ta gi-judge. But we are given so many chances sa tuang life. Sayon ra kayo ang mga problema igsoon, crisis, mga changes sa tuang life. We know how to deal with them kung doon na tayo complete trust din ha sa Ginoo. We are protected. You are protected by the blood of Jesus. No, as you sa dihang gamito na to ang ngalan ni Jesus, dunay power. No? Makagamit ta. Daghan kaayog mga benefits. And then number 2 nga point under sa journey nato, no? Number 2 is don't see problems as problems. Ayaw tanawa ang mga problema, mga kalisod, as problema. Ingna imong tapad. Ingna. Agree? The moment nga ato ang gidawat si Lord sa tuang life, dapat siya na ang naay full control. Tungod kay walay problema nga dili niya kayang sulbaron. Kabalo ba mo nga uncomfortable nga sitwasyon, kana bitang di ka ganahan, napay mga sitwasyon sa imo ang kinabuhi nga di gyud ka ganahan. Kanang pwede sa akong tapad na lang ihatag. Di po na mo dawat imong tapad. Pwede ipasa na lang ni. No? God allow uncomfortable situation dili para i-test ka, but He knows your condition kay dili para makabalo siya tungod kay kabalo naman siya sama sa kung giingon ganina, but for us nga maka-identify ta kung nakapasar ba ta or wala. Kung nakita na to nga ning turok na ba, ning bunga na ba, nakapasa na ba yung mga karakter nga ning liwat sa Ginoo? Or ang karakter nga ato ang old nature, wala ba nabuhi og balik? So para sa ato ang nga makabaluta, amen? Remember nga muratag gold. As gold nga i-purify pod sa sa kalayo. Kinsa nakasulay og manguhag gold? Ay kana bang gold gyud wala pa na imong kwintas. Kanang naapa na milit-milit. Kasulay mo ana? Kasulay mo? Ay parehata. No, pero sa diya makita ka din sa YouTube, di ba? Murag ning pilit pa siya din sa bato na nainig kuha ana no, dili pa siya pure. Daghan pang ning pilit nga mga unsa ning pilit nga lain nga di mao, no, na mga bato ning pilit kailangan pa na i-purify para tinuod gyud ang mugawas. No, di ma-detect man gud na kung naapay dili pure. The same pud na sa tuang kinabuhi.
Daghan pa kayong dapat tangtangon sa tong life. Kaya kung perfect na ka, pwede na ka muuna sa langit. But we are not. Tanawan ay mo tapad. Perfect man gid na iyang kagwapo o kagwapa. Pero, doon na pa'y mga karakter nga dapat tangtangon sa Ginoo sama sa pagkaluuran. Mga example lang na. Dali ra masuko. Walay pailob. Pagka-negatibo. Usahay kulag gugma. Walay kalinaw. Kana just few nga kinahanglan tangtangon nato sa atua. And then para ipulihan ni Lord sa iyahang pagkamahigugmaon, katong fruits of the Spirit, patience, love, no? Long suffering. Tanaw na mong tapad, na ba'y long suffering, ana? Makaagwanta na ba nagdugay sa mga kalisod? Na ba na'y pailob? No? Tungod kay kana, mo na'y dapat ibuliwat ta sa Ginoo. And kaning circumstansya, nagialaw ni Lord, mga problema, diha na to ma-identify atong kaugalingon. That is kanang mga exam. Mura siya test nga i-take na to. When you pass that, another level ang imong pagtuo. Sa dihan ka ng problema ha, maatubang ni mo na sa sakto. Nga wala bitaw ka na shaken bitaw, then you are another na pud nga level. Tungod kay wala ma-exempted nato diri igsuon. Even kami, all the more. Si pastora, daghan kayong circumstansya, dili hayahay ang life. But naaman ang Ginoo. Maunang mahimo nato. Amen? Each level sa mga circumstansya o problema nga moabot sa imong kinabuhi, ayaw ka shock. Ay unsa man pud ni nga Kristohano naman ta, wala naman unta ni dapat. Are you sure? Napata sa kalibutan. No? Naay mga pagsulay. Sa dihang na-handle nimo, nga wala ka ning balik sa sala, nga wala ka ning backward, nakapasar ka, another level. Another level sa imong wisdom, another level sa imong kana bitawng kahibalo. You are getting stronger and wiser and purer than before. Gusto ba mo ana? Gusto ba mo ana? Then ayaw tanawa ang mga problema. Kumusta man ka? When there are difficulties or changes or transitions sa imong kinabuhi in your Christian walk, does this lead you nga mo trust pagyud sa Ginoo? Kung dunay mga pagsulay, dunay transition, meaning gikan ka naka-eskwela, nawa na ka ni eskwela, wa pa kay trabaho. Dayon, nakatrabaho na ka. Dayon, nakauyab. Mao na siya dapat. Dili kay nakauyab, then mo eskwela na pod ko. Dapat na nga transition. Naminyo ka, nakaanak ka. Nadugangan. Ug nadugangan pagyod. Kumusta man ang atong kinabuhi? Nahimo batang nagkalayo? Nahimo bata nga kanang even more grateful and dasig? Nahimo bata nga kanang bisag daghag problema, go lang gihapon? Or basin, dunay mga panghitabo sa imong life na wala or hapit na kawalaon. Basin, nasuko na ka sa Ginoo, nag-question. Wala na, nag-devotional, nang luod na. Nagkahinay-hinay na din na sa Ginoo. Musimba dili, maintag mo ulan. Karang di ko kasimba. Musel group dili. Saba? Kumusta ka ha? Ikaw rin nakabalo igsuon. You know, disciple, you need to remember nga ang difficult situation sa imuhang kinabuhi is a chance for promotion. Dili para iduot ka, dili para maglisod-lisod ka, no, but for promotion nimo. Amen?
Dunay natangtang nimo. Sa diha natangtang na ang imuhang ka ng hinahinay, natangtang pagkawalay pailo, pagkamaldita, pagkalibakira, no? Natangtang na. Mo-increase na ang imong gugma, especially sa mga tao nga dili angay higugmaon. Nakita nimo imong kinabuhi, mong kaugalingon ba? Ang hinahinay kang giusab sa Ginoo through the circumstances nga imuhang giatubang. Amen? Don't ask God to remove those problems. Ask God for increasing strength and wisdom to handle them. Pangayua sa Ginoo ang increasing another level nga kusog, another level nga kaalam, Lord. Unsaon man ko ni pagatubang, Lord, nga dili ko ma-shaken. Unsaon man ako ni pagatubang, Lord, nga maka-cell group lang gihapon ko, murag tight naman kay akong schedule, murag busy naman kay ko, murag kapoy naman kay gyud. Unsaon man jud ni nako, Lord? Kinahanglan man ko maka-cell group para madasig ko, makakaon ko spiritually. No, because there are changes sa tong kinabuhi. A lot of changes sa tong kinabuhi. Nga number one nga imong gi-sacrifice is your relationship dinha sa Ginoo. Masacrifice, dili nimo masacrifice imong trabaho. Of course, kay para kinahanglan ta mo kaon. Sig pahawaon ka. Pero when it comes sa tong relationship dinha sa Ginoo, murag mahimo siyang pinaka number one nga i-give up. I hope nga natay mga kauban na kung ano, napay chance unya, basig ang uban naghulat og kamangon. Wa na hingsimba. No? Kana pa lang daan igsuon, no? But I hope nga makamanga na sila kung mao man ginailang gusto. Aron naa sila unya, third. Kay basin unya pa i-release alas 4. Wa diyo di gito kaanhi. In Jesus name mupili nga musimba. Amen? Psalm 46, 1-2. God is our refuge. No, nadiya sa led. And strength. You know, always ready to help in times of trouble. So we will not fear when earthquakes come and the mountains crumble into the sea. Ang Ginoo is always ready to help kung dunay mga trouble sa tong life. Dunay lisod sa tong life. Ayaw dayon og ka-panic. Ayaw dayon kasuko. Ayaw dayon pangitag solusyon. Duol una dinha sa Ginoo. No? In that way, God will show you nga kaya niya. Ug sa dihang makita nimo nga kanang problema nga lisod, nga imong giduol dinha sa Ginoo, nasulbad gani na, nga murag imposible kay para sa imuha, mo increase ang imong pagtuo. Amen? Na mga sitwasyon nga magdini mo kaya pero nakaya. Wow! Tungod kay kauban nimo ang Ginoo. Amen? 1 Peter 5:10. After you have suffered for a little while, the God of all grace, who called you to His eternal glory in Christ, will Himself perfect, confirm, strengthen, and establish you. Grabe no? After you have suffered for a little while, kadyot ra di ay, feeling nato murag prolong naman kay ni Lord, magdaghan, grabe naman gid Lord. Pero ingon yang pulong, little while raman di ay. Next, let's go sa ato ang number 3. Don't stop. Sa tong primero, tulo man ni ka don't. Don't fight alone. Fight with the Lord. Number 2, time sa kay nagamay. Wait lang, kay nawala ko igsuon. Okay, next. Tinilanta, pikas. Don't stop. Even unsay mahitabo. Ang pagundang dapat wala sa imong hinuhuna igsuon. Amin ba? Kaya ka nabitang pag-backslide, dili na siya mahitabo og pinakalit. Naglingkod ka, backslide din ka. No. Giplano na. Una, di na ka mapilog cell group. Dayon, wala na ka sa imong devotional. Di na ka magpakita, di na ka mo apil og Sunday services. Pero dapat ang pag-undang wala sa imuhang vocabulary, ing na imong tapad, wala sister, wala brad.
Don't stop fighting for your faith. Ang ato bitang Christian nga journey igsoon is more than pa sa kanang pag-eskwela nato sa college or pag-eskwela nato, di ba? Importante man kay nga muskwela ta para makagraduate ta, makakat-on ta, dayon makatrabaho tag lami-lami. No? Kay di man pud dawaton bisag maayo kay taon niya. Taman ta high school, grabe pud sila, no, di ba? Ana man gid ang world. Kinahanglan jud og kuan. Kinahanglan jud 4-year graduate. Bisag ang sweldo maura ni. 4-year jud dapat. So magtarong ta, di ba? Grabe atong paningkamot. No? Para makabot atong dreams atong kinabuhi. Kabalo mo, it's more than that ang atong fight sa atong faith. For para langit ba ni igsuon. Kabalo ka? Kung mabagsak ka sa exam diri sa kalibutan, di ka pasar, pwede pa ka mo balik. Balik day ka, balik ka eskwela, dawaton pa po ka, magpa-enroll ka. Pero kung ningundang ka sa mong Christian life, balik ka sa mong karaan na kinabuhi, ug nimbalik si Jesus, wala na'y rewind. Tungod kay kaning Kristohanon nga kinabuhi, seryoso ta dapat ani. Kay hantod sa walay katapusan ni siya dapat. Amen? In Hebrews 10:35-39, ako na lang basahon kay gamay na lang kong time. So do not throw away this confident trust in the Lord. Remember the great reward it brings you. Patient endurance is what you need now so that you will continue to do God's will. Then you will receive all that He has promised. Nana po diri sa verse 37, for in just a little while, the coming one will come and not delay. Grabe, a little while ra gyud ay gihapon. Kadyot ra. Ang ato ang bitawng kanang atong time, kadyot ra. Kani atong suffering is kadyot ra. 38, and my righteous ones will live by faith, but I will take no pleasure in anyone who turns away. Jud malipay ang Ginoo sa tao nga muatras ba, mutalikod sa Ginoo. But we are not like those. Ingnan mo tapa, dili ka sama ana. No, dili ka mutalikod, dili ka mo backslide. We are not like those who turn away from God to their own destruction. We are faithful ones whose souls will be saved. Ingnan mong tapad, faithful ones ka. No, appeal ka sa faithful ones. So, amen? Ayaw stop. Don't stop. Never give up. Tungod kay pinaka-importante ni nga fight sa imuhang life. And number 3 atong about your faith, di ba? Number 1 is the day you started. Number 2 is kanang your journey. Under ato dunay tulo nga mga don'ts. And then number 3, the final day. Kabalo mo kani atong fight of faith naman siya ending. Di man ta sigig fight hantod sa kahanturan og finite, di man siya inana. Muhuman siya inigubalik si Jesus. And Revelations 21:4, I heard a loud shout from the throne saying, look, God's home is now among His people. He will live with them and they will be His people. God Himself will be with them. He will wipe every tear from their eyes. Balikon ako igsoon. He will wipe every tear from their eyes, and there will be no more death. Wala na'y kamatayon, or sorrow, wala na'y kaguol, or crying, wala na'y paghilak, or pain, wala na'y sakit, wala na'y labad sa ulo, wala na'y, ano ba? Wala na'y mga kagid-kagid. No, wala na'y mga sakit sa ngipon. Or unsa pa klaseng sakit? Sakit sa heart. Wala na. All these things are gone forever. Muna itong gipaabot. Kauban ni Lord. Wala na'y death. Kabalo mo, lisod kayo ng mamatyan ka, di ba? Og loved one. Dili na ako ma-imagine ba ang nahitabo karon nga gubat ba? Sa diha namatay iyang pamilya, iyang anak, baby, tungod sa mga bomba.
There is death nga perti ka painful. But sa dihang kauban ta ni Lord, wala na ning mga butanga. Wala na ning mga experience. Ang mga gi-experience nimo karon nga lisod, ingna imong tapad igsoon, wala na. No, amen? In 2 Peter 3:9, the Lord isn't really being slow about His promise. Unsa dayang promise? Nga mubalik siya, di ba? Wala ang Ginoo naglangan-langan or nagya-iya about His promise as some people think. So na day mga ubang tao nga naghuna-huna, gaya-iya ra gyud na siya. Nalisod na kayong kinabuhi. No, He is being patient for your sake. Ingay mong tapad, patient. He does not want anyone to be destroyed. What should siya gusto nga ma-destroy? What siya gusto nga ma-impyerno? But wants everyone to repent. Amen? Maunay gusto sa Ginoo. That is why we are winning souls and making disciples. Wala tagi pressure dire nga. Ay pressure po ng simbahan na. Gusto man ka kamubalik si Lord. Gikapoy nakagtrabaho igsoon? Kapoy nakagbayad sa Samsurico? Dali ra ba kay mamutol? No? Kapoy pangitag kwarta dayon ikaon. Humag lungag din mo kaon din. Malibang. Din ugma mo ra gyud gihapon. Kapoy kay no. No kani mga mama. Sige na lang tagpangutan-on tagadla unsay sudanon. Grabe na ginang pangutana ha. Sige na lang natong tubagon. Pamahaw paniud to panihapon ugma na pod. Unsa may sudanon diha me? Pag hununa po sa sudanon, mao na lang jud ni permin natong tubagon. Sumuna kayo, di ba? Sumuna gid kayo. So kung gusto ka nga moabot ning final day, let's win souls and make disciples. Ato ning tabangan igsuon aron mo balik na si Lord. Kay di man gusto si Lord nga naay ma-perish. Aha naman ko. Next, Philippians 1:6. Dira, murag wala ni. Ana di ay. I am sure of this, that He who began a good work in you will bring it to completion at the day of Jesus Christ. Amen? No? Unsay gisugdan sa Ginoo sa imong kinabuhi, iyahang tapuson. Pero, you have to fight a good fight of faith. As conclusion, ano naman to si Dave? As conclusion, what is your level? Ansa naman imong level sa imuhang pakipag-fight karon igsuon? No. Ayaw na natanaw yung tapad. Imo nang kaugalingon huna-hunaa. Aha naman ka nga level sa pag-fight sa gubat. Namang yung mga tao na nag-fight, no? Di ba? Kanang sa mga army or sa ba kanang grupo man mo ana. Lisod po no, ang imong tapad. Sige na lang fight. Ikaw po, gay. Sige na lang po kagtago sa likod. Or wala lang kay gibuhat. Kung ako imong kauban, doklon to jud ka. Mga igo ta dire. No, di ba? Di ba? No, diha sa pakigubat, diha sa away. Everyone is doing their part. Everyone is fighting. Kinahanglan po kamo mulikay, kinahanglan po kamo offense na i-defense, kinahanglan po kamo mo fight. Unsa naman ka nga level sa imong faith, imong pag-fight? Are you fighting? Nakig-away ka? Kanang mga panahon nga murag wa man tsuy lami mag-devotional. Okay, bye, tulog ko balik. Or daoy sige lang. Bahalag kapoy. Daoy kapoy kay ko sa trabaho pero na cell group. Ay ako lang san textan akong leader nga next time na lang ko mo apel. Kapoy ko ay. Asa na ka, no? Basin, ay. Kapoy, biya kay mahimong mama, oy, kapoy kay dadag bata. Sa kong simba, oy, hasul ka, ayo, sighilak. Ning bataan ni. Next time na lang. Or are you fighting a good fight of your faith? Nga bisag unsay mahitabo. Bisan pag mo na ka, nagkamamo na. Hala, go. This is for the Lord. Para sa ako ang maligon pagyud ko. Bisag unsa nay changes or transitions sa imong kinabuhi.
Still fighting a good fight of your faith. Tulo man ni ka questions. And number 3, determinado ba ka nga mo finish ka hantod sa katapusan? Or basin, gamay na lang dyan ang kulang na. Bantay lang dyan ni Ron. Di na dyan ko niyo makitan sa cell group. Determinado ba ka igsoon nga bisag unsay mahitabo makaplagan gihapon ka? Sa Ginoo nga nagtindog nga lig-on, fighting for your faith. Or basin, tagaan ko nimo glisod nga problema lo, di nagkud ko nimo makitan, bantay lang jud ka. Alam mo, since I received Jesus Christ as my Savior, I've been through grabe kay nga mga pagsulay. Mga problema, mga uncomfortable nga situation sa life. Tungod kini man tayo exempted. Dunay mga personal nga problema, dunay family, financial, naapay ministry, naapay mga cell group. Dunay transition sa akwang life. Because nakadawat ko ni Lord when I was 12 years old. And now I'm 34. And never in my life that I remember naning backslide ko or ning pahulay ko pila ka bulan di lang sa ako ana oy no murag wala ko kahinumdom. And there are so many uncomfortable situations. Number 1 is kanang gusto lang ko nga, Lord, I want to be with my family. Gusto na ako makauban akong mama, akong stepfather, no, akong nanang na ako'y family lang ba? Well, nag-school pero wala siya nahitabo because kinahanglan ko mag-working, kinahanglan ko malayo. And that is very uncomfortable sa ako Kapoy kaayo. Kapoy magtrabaho, while nag-eskwela, while nag-cell group, napa sa tamburin. Kanang hangak-hangakon ka sa imuhang mga schedules, mag-hike ka because limited lang ang imuhang kwarta. And yet, nakita na ko kung kaugalingon nga, grabe ang force. There's so many times nga, ako ang kasturya, ang Ginoo ra gyud. Ang paghilak, Lord, di ko ganahan. Kisa may ganahan gyud. Nga kapoy kaayo. Dili pwede nga, Ginoo na lang gani na bilin. Biyaan pa nimo. No? Doon ay mga financial. One of the financial problem is gusto na dyan ko eskwela. Nga kanang di ko magproblema tuition fee ba? But ultimo pamasahe hasta chong problema ha. No, 20 raman sa una, back and forth. Grabe, problema pa kaina. Pero naragyapon mo cell group. Ni Ate Weng. Nag-cell group ko sa akong mga cell group. Nag-lead sa YAC sa Kulumban. Bisan there were so many times nga, tuwa sa gawas kay na teacher di magpa-take nga wala kay permit. Sa kung saan ni mong hangyo. And then, ay mga panahon nga, Lord, grabe, leader, bi ako, Lord, ni mo, Lord, ay, anak, bi ako, ni mo na ako sa gawas. Wa ako ka-take og exam. Luya po na ako, no? Dapat, na yung mga nga mga mindset. Luya po. But no, I strengthen my faith din ha sa Ginoo. Hantod nga nakahuman kog college. Ani anak ko, Lord, pasulay ako og eskwela, kana di ko magproblema og tuition, di ko magproblema og pagkaon, snack. No, kana makita ka sa mong classmate nag-coke. May rapod wa ko'y coke. Nag-coke, nag-sandwich, nag-siupaw niya. Ikaw wala ka. No, may ganin akong best friend no, si Kathleen. At bang sa Kulumban, lumi, librehon ko niya 3 tunga pag yun mi. Salamat sa Ginoo. And hike na pod. Hike from San Jose, or diri na ba to, San Jose, padulog Dumagok. Napay mga iro, manggukod. No, di ba? Yung experience ngayon ana. Until nga nakahuman ko. Nakato akong pag-ampo. Lord, gusto ko nga makatrabaho ko. Ay kanang wala ko'y problemahon ba? Kanang makabayad ko. Gikapoy na dyan kong hangyo sa pari. Nga pa-examon ko diya sa Kulumban. Kapoy na kahayog hangyo. No, na yung mga exams nga, wa na 3 months na, wa pa ko ka-take, Lord. Balaw pa ko gukod sa may isa. Nakalimot na lang ko sa lesson. Sige, ito mo lesson niya. Ako ra isa. Sa ugit to. But you know, nakatrabaho ko igsoon while nagskwela ko when I was in 4th year sa college.
Mutrabaho ko 5 a.m. as a content writer. 12 years ago. No, balag di ko kabalo mag-English kay sa una mga rigsoon. Mag-emote ko sa kong kinabuhi since man ko'y kasturya, magsulat na lang ko sa kuang notebook og English balag nga wrong grammar pa na diha. Nagamit man di siya. Akong pagsulat-sulat no, balikan no wrong grammar gyud. So, nagamit siya, nahimo kong content writer, nakapasar ko, nakatrabaho ko. I work 8 hours a day as a content writer. Grabe, 1 hour sus 500 words. Asan mo kumangitag words ani? Naa pa eskwela, naglibog na ko sa akong tuno ng accounting ba or maghimo kog article. Makauli kog balay 1 a.m. Balik na pug ko og 5 a.m. Kay nag-eskwela, putlon, trabaho, putlon na pud, balik na pug og eskwela. So you know what? Ako ang relasyon sa Ginoo, akong na-strengthen. Pinaagi ana nga mga pagsulay. Pinaagi sa kalisod. Pinaagi ana, I can handle situations. I can make akong priorities, di ko maglisod. Bisan pag naabot nga na ako'y mga anak, tulo ka buok, nagpatutoy kog kambal. Exclusively nagpatutoy, makaplano ko nga maabot kog simbahan, nga di ko malate. Yun na ako kung bana, we are a team, kundi. We have 1 hour to prepare, please. Inani na, liguan na to, ako ani, ana, bian binang isa, patutuyo na. Go, let's go. 15 minutes na lang. No, there were times nga dito pa mi sa dao, no, dito sa Tiguma, Burusco, bao pa mong sakyanan. Hasan dako sa kontian, inig magkuan, muuyog, daghan kukunlan, diri na. Dadi, hapit na kita malay, itong mag-cell group ata. Hinay-hinay lang ako, agoy kasakit. Na mga panahon, iniguli na ako, grabe na. Na mga panahon na nabughat ko, kaga-cell group. Dili na ako pwede nga, akong cell group, di na ako imit. Akong primary, dili na ako imit. Because I love the Lord and I love the people. Kabalo kay Igsoon, and there are so many battles in our lives pa nga among gi-fight. Nga wala mo kabalo. Before mi naabot dire, nag-cell group or nagwali or unsay may among gibuhat dire, behind the scene, there were so many sacrifices. Daghan kaayong mga panghitabo, uncomfortable for the Lord. But kabalo ka walay dili makaya? Because of that situation, kabalo ko mo handle, kabalo ko mo multitask, dili ko maglisod og daghang mga dapat buhaton because naanad ko. When you ask the Lord for strength sa imong mga problema, moabot ang panahon nga maanad ka and you can handle difficult situation with boldness, with confidence, with wisdom. No, dili ka makuan ba? Dili ka marato, dili walay mabiyaan. Yes, makatrabaho ko. 3 a.m. nagtrabaho ko sa akong trabaho. Because akong trabaho kay 3 a.m. hapon naman na sa US. Then apay mga bata nag-eskwela. Well, nagkuan ko, naglungag. Then anak na pod. Then nanilhig. Then unsa pa. Kay anad na ko. Anad ko. Og pressure. Anad ko kalisod. Anad ko nga magdali. Kinahanglan lang ka maanad, igsuon. Ayaw i-excuse imong kaugaling na nagikapoy ko ron ay matulog na lang ko di ko mag-cell group. Kung musimba. Sila lang. Yahay mo na ilang life po. Mas siguro na sila gibuhat. No. Mga network pastors, busy kayo na sila. Mga leaders, busy kayo na sila. The moment na mo yung kandi lang sa ako, you don't know the battle that your leader is fighting. And your presence sa cell group, naghatag na niya kusog. But the moment kani ka mo abot, grabe ang sacrifices, pero wa gyud ka hingabot, di pud ka mo sacrifice. No? Amen? Napay mga daghan kayong pagsulay nga, someone Earl. Murag lisod man kaayo mo ana anang atubangan ni ana pa ko niya tiweng di na ko mo ana anang stage oy, di na ko muwali. Di na ko mulid. Murag lisod man kaayo. Pero katura nga time, gi-strengthen mi sa Ginoo. Kadi ang muhila ka din sa Ginoo, Lord. Help! Di jud ka pakyaso ni Lord. Amen? Amen? Atong palakpakan ng Dios igsoon. Just like sa mga tao din sa Bible, or even sa itong mga kauban diri sa church, si Pastora.
Diya sa Bible nilang Joseph, ni Job, kabalo man ta, grabe kay ilahang kinabuhi si Paul. Ilahang faith was tested. Ikaw po, digsoon, fight your battles. Fight a good fight of faith together. Ayaw give up. Amen? Ayaw undang. No? Because God promised na dili tabiyaan, dili ta i-forsake. And that's all. Palakpakan na to ang Ginoo. Kung ihatag ni Ate Weng. Praise God. Hallelujah. Palakpakan nato si Pastora Janji. Ang iyahang wali, ang iyahang life. Paniwang-niwang lang ni, pero grabe ang kuan, grabe ang kamaayo sa Ginoo, ang gahom sa Ginoo muhat sa iyang kinabuhi, and all glory diha sa Ginoo. Walay sikin sa ngalan ang mudako or ma-magnify, but only the name of the Lord. It's true, what we are having, what we are in right now is a fight, no? Pakig sana kung ang Israel nakigyera sa ilahang kontra Hamas sa south o sa north, ang Hezbollah to defend sa ilahang teritoryo. How about ikaw, ako? Are we defending our faith? Are we fighting for our faith? O, samtang manindog tang tanan, nilit na kumudugang pa sa wali ni Janji because sufficient na kaayo ang pulong sa Ginoo nga gigi-share ni Pastora Janji ganina, in all the more sa iyahang sa life testimony niya. Usa ka pagdasig sa matag usa nato, not to quit. Inaimuhang tapad, ayaw og quit. Ayaw undang. Karon pa, oh, karon pa, hapit na mo balik ang Ginoo. What we have here is not a religion. This is not some kind of unsa nga kanang tinuhuan, but this is imuhang pagtuo diha sa Ginoo. Nga malig-on, muhamtong, mature, malig-on, ma-founded sa pulong sa Ginoo. Even sa mga testing sa imuhang pagtuo, mahimong mo barog nga lig-on, hangtod makalahutay. No, mulahutay. Ang atong goal is the finish line. Amen? No? Bawal ang pag-undang sa tunga-tunga. Siguro medyo mo post lang gamay, kaya siguro ka nang naipagsulay, no? Mahinay lang siguro gamay. Pero, never nga muundang. Never muundang. Oh, never muundang. Balikon na ako pagbasa ang sa 2 Timothy chapter 4. Sugod sa verse 6, this is kinabuhi ni Paul. Ingon siya nga, as for me, ingon si Pablo. Kasi si Pablo, grabe po, di siya giagian. Oh, di mo ma-imagine usa ka lagad sa Ginoo ang iyang gipang-agian. But ingon siya, as for me, my life has already been poured out as an offering to God. The time of my death is near, ingon siya. Kapila nga beses si Paul na priso. Kapila nga beses si Paul kanang gikastigo. Because ang tungod sa iyahang pag-alagad sa Ginoo, pag-share sa maayong balita. Kapila nga beses dili siya kakaon, magutman siya, na shipwreck siya, kulang siya sa iyang budget, usahay daghang budget, usahay pud wala. But ingon siya sa verse 7, I have fought the good fight. I have finished the race. I have remained faithful. No? Nakaingon si Paul, ako ang gipakig, no? Ako ang gipakig awayan, ako ang gipakig bisog, no? I have fought the good fight. Ako nang towards, siguro hapit na ni kaning nagsulat si Paul ani ba nga kabalo na gid siya, nga hapit na gid siya kwaon sa Ginoo.
And that's why nagsulat siya sa conclusion sa iyang kinabuhin siya nga, kanang, nahuman na gyud nako ang lumba. Oh, I have finished the race. I have remained faithful. Mga igsoon, himuan ni nga goal sa imong kinabuhi nga magpabilin kang faithful sa Ginoo. Oh, faith from beginning, faith to the end. Oh, amen. Padayon nga faithful diya sa Ginoo. And now, ingon si Paul in verse 8, and now the prize awaits me, the crown of righteousness. Wow, kinsa makapalakpak aning crown of righteousness. The crown of righteousness which the Lord, the righteous judge, will give me on the day of his return. And the prize is not just for me, but for all who eagerly look forward to his appearing. Ngon si Paul, dili ka di nga ganti, dili lang para sa kuha. Para pud nimo. No, ing naimuhang tapat para pud nimo, para nako. No, ang ganti. Doon kay katulang moabot sa finish line ang makadawat og ganti. Sometimes nagtindog ta diha igsoon atong ipiyong atong matalan, mamalandong ta sa atong pagtuo diha sa Ginoo karon. Di bali na ang sa kagahapon, di bali na sa sauna. Ang importante ang karon nga naa ka ug sa ugma nga imuhang i-goal sa imong pagtuo diha sa Ginoo. Imo ba ka masulti? I will remain faithful in you, Lord. Ug unsa man nga sitwasyon Ginoo, magpadayon gyud ko, Lord. Mahimo gyud ko matinud-anon. Maybe some of you this morning na ay mga sitwasyon, na ay mga sama sa giingon ganina sa nagwali, uncomfortable circumstances or situations sa inyong kinabuhi. Nga siguro gisulayan imong pagtuo, dunay pagsulay financial, dunay pagsulay kanang regard sa balatian or relationship baka pagsulay sa imong pagtuo diha sa Ginoo. And maybe siguro ang uban dunay panghuna-huna nga muundang nako. Kinahanglan kag pag-ampo ning buntaga. Mubo lang kaayo, gamay lang kay nga panahon, anhi diri sa atubangan. And so we can pray for you, I can pray for you. Sa tanan nga dunay giagian karon, dunay lisod nga sitwasyon, dunay lisod nga circumstansya, and you need prayers. Duna naa ka karon sa pagsulay, anhi dayon diri sa atubangan, and so that we can lift it up to diha sa Ginoo ug makahimo ta sa pag-ampo niini. Come on, igsoon, ayaw kaulaw kung doon na kay pagsulay, doon na kay giagian nga medyo lisod karong panahon na anhidayon diri sa atubangan. Surrender na sa Ginoo sa makahimo ta sa pag-ampo. Dili ta magdugay, gamay na lang atong panahon, ayaw kaulaw anhi dinhi. It means nga, Lord, I need your help, Lord. Kinahanglan ko kusog karong panahon na Ginoo, kinahanglan ko Ginoo. Lord, sa imong tabang, willing ba ka mo-acknowledge ka na kinahanglan ka sa Ginoo, na kinahanglan ka kusog, mo padayon, mahimong padayon hangtod sa finish line sa imong pagtuo diha sa Ginoo. Come on, igsoon, napabaylain. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Come on. Gamay na lang atong time before na magsugod og pag-ampo. Napabaylain, ayaw kaulaw. Ayaw kaulaw. It means nga nakinahanglan ka sa Ginoo. Kinahanglan kag dihugi kan sa Ginoo. Sa man imong sitwasyon nga giagian karon. Kinahanglan kag galig-on sa imong pagtuo. Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Well, let's just lift our hands in the presence of God. Oh, yes, Lord. Well, let's just worship the Lord. Let me walk upon the waters wherever
kaluwagian, O Dios. Lord, provision sa tanan dunay pagkinahanglan, Ginoo. Kay mo na ikaw, Lord, gamhanan o Lord, makahimo ka sa tanan. Walay imposible diha kanimo, Lord. Lord, walay imposible diha kanimo. Gamhanan ka nga Dios nga mong gialagaran, Ginoo. Lord, sa tanan, Ginoo, nga naa, Lord, ganing forward karong buntaga, Ginoo, that's lifting up their hands. Kamanigsoon nga nadiri sa tubangan at pataas sa inyong mga kamot. Doon natin mga network pastors or mga leaders nga nahimo pag-ampo diha kaninyo karong Lord, just lift it up diha sa Ginoo sa man imong giagian sa mga problema o pagkinahanglan, isurrender na sa Ginoo karon igsoon. Ug dawata ang gahom sa Ginoo, dawata ang kusog sa Ginoo, dawata ang comfort gikan sa Ginoo, dawata ang provision, ang kaayuhan. Come on, igsoon. Hallelujah. Oh Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, I pray sa mga kaigsuunan karubuntaga, Ginoo. Lord, ang imong kusog magapamuhat, Lord. Ginoo. Lord God, magalig-on kang kadasig makaabot in Jesus' name. In the midst of persecution, Lord God. Lord, ang courage makaabot in Jesus' name. Lord, in the midst, Lord God, ng mga kalibog, Ginoo, ang kalinaw makaabot in Jesus' name. Lord, in the midst, Lord God, daghang mga pangutana, ikaw ang imong tubag, Ginoo, makaabot in Jesus' name. Oh, yes, Lord. Thank you, Lord. You are here in this place. You are here in this place. Oh, come on, just worship the Lord. Oh, we worship you. Oh, we worship you, Lord. Hallelujah. You're worthy to be praised, Lord. Call upon the name of Jesus. And keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. In the name of Jesus. You are mine, Lord. I am yours and you are mine. I am yours and you are mine. Come on. Hallelujah. One more time, let's sing that song. I will call upon your name. Everybody, let's lift our hands in the presence of the Lord. And keep my eyes above. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Yes, Lord, I am yours, and you are mine.
Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Dili na mo makaya, Ginoo. Sa among kaugalingon lang ang mga kusog, Lord. We don't have enough strength on our own. We need you, Holy Spirit. We need you, Holy Spirit. We need you, Holy Spirit. We need you, Holy Spirit, to keep fighting the good fight of faith. We need you, Holy Spirit, to stand strong, to stand firm on our faith. We need you, Holy Spirit. Lord, help us, guide us, Lord. Make us faithful hangtod sa katapusan, Ginoo. Na dili mi muundang, Lord. Dili mi maghuna-huna nga muundang. Salamat, Lord, sa imong pulong, Ginoo, nga among nadawat this morning. Salamat kaayo, Lord. Salamat, Holy Spirit, that you're here. Thank you, Lord, for restoring our strength, Ginoo. Thank you, Lord, for your comfort, Holy Spirit, that's here this morning. We worship your holy name. In Jesus' name, we claim all of this, Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Kusog nga pagtaig diha sa Ginoo. Thank you, Lord. Thank you, Lord.